profesional, kami ngaway diplomang naani. Kulang sa kaalam, nag-antos lang sa kapobre. Bisan og driver lang mapagarbuhon kami, kay limpyo among panginabuhi. Adlaw gabi andam kanunay nga muserbi. Abog singot ulan init okay lang way bani. Gamay nga ganansya alang kanamo igo na, mabuhi lang ang among pamilya. Taxi driver, jeepney driver, tricycle, bus ug mga hauler, aming driver, inyong partner, mukarga mo diliver. Sa adlaw nga tanan ang paningkamot labihan, usa di mapugngan magpaugat gid ang uban. Kay kung ikaw daog sigurado kang mapasmo, pasmo usab ang pamilya nimo. Driver lamang kami may garbo sa bisan pobre. Ang among trabaho daw ipagkawalay bili. Apan nasayod ka kung way driver mo pasada, apektado ang ekonomiya. Taxi driver, jeepney driver, tricycle, bus ug mga hauler, pasahero, kargamento, way pili kay trabaho. Mga mahal umaanindog nga mga auto, mga adunahan maoy sagad magmaneho. Kami mga pobreng driver ang among destino, mga sakyanan nga di pasahero. Ginabuhing driver lisod gayod peligroso, daghang kakulian ining among trabaho. Ang among proteksyon pagampulang sa Ginoo, aron sa disgrasya mahilayo, aron sa disgrasya kami taon mahilayo.